Walo ka mga estudyante ang gitabang human ng aluya ug dunay nakuyapan samtang nagpractice alang sa ilang recital sa usa ka auditorium sa Davao City kagabi. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, usa sa mga ginatanaw nga hinungdan sa maong tulungaan nganong nakuyapan ang pipila ka mga estudyante mao ang kagutom. Gani ato usab na sayran nga naka-off ang aircon sulod sa maong auditorium ug duha lang ka mga dagkong electric fan ang nagaandar sulod sa pila ka oras nila nga practice. Sa eksklusibong video, makita kining mga sakyanan sa Davao Central 911, BFP ug kapulisan sa gawa sa usa ka auditorium sa Anda Street, Poblacion District, Davao City, pasado alas 7 kagabi. Kini human matud pa girespondihan ang report nga dunay nakuyapan nga mga estudyante sa Santa Ana National High School sa Dakbayan. Gani, kining pipila ka estudyante gihatagan og tubig ug ipakaon human na lipong. Sumala sa principal sa tulunghaan, anaa sa 8 ka mga estudyante ang nangalipong samtang nagka-practice og sayaw sulod sa maong auditorium. Posibleng matod pa nga nagutman ang maong mga estudyante atol sa ilang practice. Nahitabo was ang affected were the grade 7 learners. It's their first time to present or to practice before a big stage, and then out of their excitement they woke up very early, they ate very little, and then of course when we perform it needs a lot of stamina and endurance. Apan gawas ni ini, ang ubang mga estudyante misulti nga igang matud pa sulod sa auditorium kay wala naka-on ang aircon. Gani sumala sa tagdumala sa maong auditorium, nasabutan matud pa nila sa tulunghaan nga ipagamit nga libre ang auditorium ato sa practice kagabi alang sa ilang presentation karong adlaw. Libre to siya nga rehearsal. Meaning libre, walay gi-provide nga aircon ang CAP management. So agreed na pud na between CAP and ang Ikapila na sab nga higayon nga adunay nakuyapan sulod sa maong auditorium. Giingnan na pud nako ang organizer mismo nga pagdala pud mo og electric fan. Kay nga na mo na nahitabo sa una walay fan ba walay hangin. So or unless magbayad ta og kuan ipaon na tong aircon. Sa karon, pinapinikamutan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang DepEd 11 kalabot sa Itabo. Samtang, aduna say paymangno ang kapulisan. Mga ginikanan, especially sa mga nagdala sa mga bata, no, tan-aw na to ang welfare sa mga bata kung kaya ba nila ang whole day nga practice or dili. Kaya nga to alang diri sir, number 1 nato ang safety, ang seguridad sa mga bata. Hinuon na sa maayong kahimtang ang 8 ka mga estudyante nga nakuyapan. Wala na sab sila gidala sa ospital human daling naulian sa ilang kahimtang kagabi. Naka-perform na sab sila alang sa ilang annual recital karong adlaw. Sara, gibutyag usab sa tagdumala sa maong auditorium nga mas pugdan pa nila ang ilang pulisiya sa paggamit sa ilang mga pasilidad. Usa niini ang pagbawal sa paggamit sa ilang mga facilities kung dili naka-on ang aircon.